Kining pagkatao pag-usab or born again, naglibog ang usa sa mga inila nga magtutudlo sa balaod nga si Nicodemo. Kay ang iyang hunahuna nga matawo ta kana magyong musod tagbalik sa tiyan sa atong inahan. Pero si Jesus, naghisgot na siya og lain nga klases kinabuhi, og kana mao ang kinabuhing way katapusan, kana bang kinabuhi nga dili na mamatay. Lingi ay mong tupad ing naa na ka ana, naa na ka anang kinabuhi, kanang dili na mamatay. Naay uban wa gyud manglingi, murag mga patay. Kanang mga di mulingi, mura naman nagpatay. Tanawa ng patay, mulingi din na. Patay ba mulingi-lingi na? Dili oy. Mao na sila mga way kinabuhi. Di ka maong mulingi sa silingan, di ka maong mutan-aw sa panginahanglan sa iyang silingan, hasta gani sa iya ganing office mate, hasta gani sa iyang classmate, hasta gani sa iyang asawa usahay or sa iyang bana, di ka maong mulingi. Mao na sila mga patay. Ug unsa may makapatay nato? Ang sala. Ug unsa maning sala? Bunga ning sala sa atong pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Mo nang ningon si Jesus, "Kung dili mo mutuo sa among gisulti karon, unsaon man ninyo pagtuo sa mga butang nga tuas langit?" Unsa may gisulti ni Jesus? Higugmaa imong isig katawo, higugmaa imong kaaway. Di man as kalibutan, kanang imong isig katawo, kanang imong tupad, mga kaaway ni asas kalibutan. Nya ingnon kang higugmaa, nya di ka motuo. Samot na gyud mo ingos Jesus nga maimpierno ka ana, malangit ka ana, na mosamot din agi tamtuo. Gilingay imong tupad. Nang di mo lingi, peligro. Ing na sugod karon ako na jud kang higugmaon. Ing na kano. Ing na ba? Nagsugod na kuno og baligya og tag 20 ang kilos bugas ni ako no, naamtoy ako nabasahan sa DYHP man siguro tong post nga na ako no sa Daan Bantayan man tinga itong sugod na dinhi sa Liloan. Wala pa, wala pa. Tag 20 kuno, pero naay gibutang limited ra sa lugar, limited sa klases mga tao. Sa ato pa, dili tanan makaabil, dili sa tanan tindahan makapaninda og tag 20 ang kilo. Unsa man na siyang buhata? Bungas gugma. Kay kung gugma para gistanan, pero dili gani para sa tanan, dili na gugma. Unsa man na siya? Unsa man na siya? Garbo. Garbo ba? Pagarbo ra gyud nga naatay na baligya nga 20 ang kilos bugas, pero dili di ay tinuod gyud nga 20 ang kilo sa bugas sa Pilipinas. Kana bang bugas nga tarong ba? Kanang bugas nga makaon gyud og tao. Dili gina, gitawag na siya artificial. Kana bitang mga tao nga kanang tinuod gyud nga way sala, wala na sila daghang arte. Sama nila ni Saint Catherine of Siena, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, Bishop Chupilo Camomot, wa na sila arte-arte ba. Pero kana ganing mga taong pagarbuhon, artificial kay na sila naong ang buhok gikuluran, ang kilay gikiskisan, daghang eng makeup, daghang eng lipstick, daghan kay sila mga ipang sawid-sawid sa ilang mga naong. Gitawag na siya mga arts or artificial. Ang iya bang face nahimong art, artificial. Ana, ilinga imong tupad ing na genuine na imong naong, ing na kuno na genuine na, di na artificial. Og unsa man ang artificial, mohupas. Mo nang magsige kag pabalik-balik og colors imong buhok, magbalik-balik kag badli sa imong kilay, magbalik-balik ka sa imong makeup, magbalik-balik ka sa imong lipstick, artificial man. Nya kanang tag 20 ang kilos bugas karon anang particular nga tindahan o particular nga lugar, forever na kana o mawa lang nagkalit? Kamo gani tubag na man mudaan. Unya, kung mauni ang matang sa atong mga leaders nga gusto kunuhay mo alagad nato, pero pilion ra ang alagaran, pilion ra ang lugar, pilion ra ang sitwasyon, dili gid ni mao ang makahatag natog paglaom. Muna si San Vicente Ferrer, sila si Saint Catherine of Siena, naghatag og paglaom kay ang ilang gisangyaw mao ang mga kamatuoran nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Kana bang kalinaw nga way katapusan, panaghiusa nga way katapusan, kabalaan nga way katapusan. Mao to katong nag-artificial ng atong mga popes, nag-away-away na, naningkamot yun si Saint Catherine of Siena o si San Vicente Ferrer nga masulbad ang maong panagbangi. O nabalik yun. Nabalik yun sa Roma, sa lingkuranan sa Roma, ang Santo Papa nga tinuod nga gipili sa Ginoo. Og nisuporta ni ana si San Vicente Ferrer kay namatay naman to si Saint Catherine of Siena, og sayo gisuportahan ni San Vicente Ferrer og nagmalinawon ang simbahang Katoliko, wa na magsigig away. Karon bag-o pang namatay ang atong Santo Papa, nagsugod na sad og schedule og conclave. Kanang conclave, mao na siya ang pagpanagtigom sa mga cardinals nga naay voting capacity aron mupili sila sa bag-ong Santo Papa. Ang role ana, why communication to outside world, why text-text, why tawag-tawag, inigsod nila dito sa conclave, wa na gyud communication. Ang tan-aw na lang sa mga tao kung nahuman na ang ilang pagpili, kanang inig inig aso anang ilang kanang mura bitag panghaw dito sa babaw sa atop anang ilang lugar nga tiguman, inig aso dito nga puti ang aso sa ato pa humana og pili og Santo Papa niya. Mugawas dayon ang Santo Papa sa bintana sa St. Peter Square og mo-greet sa mga tao. Dili pra nato karon, hala, kumpanya gyud, hala gyud, butang ana mga litrato, purting daghanan naong, siging kumpanya, siging lamano, siging away, siging dinautay, usahay dili ingon ana mopili ang simbahan. Ang simbahan magsigig ampo, magsigig pamalandong, "Ginoo, himo aming instrumento aron makapili mi kung kinsa may imong pilion." Why kumpanyahay muna, di na tinuod kanang magsigi o kana ganing asis-asis diha sa social media nga kani nga cardinal mao ni posibleng ma pope, kani nga cardinal. Gi-apply nato ang atong political human way of choosing leaders. Ang gustos Ginoo, ang iya yung kabubuton mo'y matuman. Mo nang niingon si Jesus, "Matawo ka pag-usab basta dili na ikaw mo'y magbuot nimo." Kinsa na may magbuot nimo? Ang Espiritu Santo. Muna si Saint Catherine, gamay lang background, ika-23 ni siya nga anak sa usa ka inahan. 25 sila ka managsuon. Naa ni siya kaluha nga Ika 24, siya may nag-unag katao, 23, nga gawas ang iyang kaluha, pero wa magdugay kayo, namatay to kay na kuan lagi ka ng na sakit. Nya nakamanghod pa gid sila og katapusan ika 25. Kamo mga ginikanan dinhi, kinsa ninyo bisan sa huna-huna lang musugot nga manganak mo 25 ka buok? Tasa kamo. Oh, tanawa. Nilihok na ang inyong huna-huna. Di ba daw, di ba daw, di ba daw. Patay ta na, oy. Ano? Di ba? Kay nga naman, dili man ang Ginoo mo'y nagbuot sa tong huna-huna. Kita may nagbuot nato. Munang wala pa ta matao pag-usab. Mga tao pa ta sa kalibutan. Kanang kita ba'y magbuot ba? Muna ningon si Jesus diri, kung iisa na ang anak sa tao gikan sa yuta, mailhan ninyo nga ako di ang Ginoo. Unsa man ang giisa? Kanang gilansang siya sa krus. Siya ang Ginoo, siya ang nagbuot sa tibuok universo, langit ug yuta, siya nagbuot ana, pero pagkahimo niyang tao, aron tudluan tag unsay angay buhaton aning atong pagkatao, ni submit siya og unsay pagbuot sa iyang amahan. Unya kay ang pagbuot sa iyang amahan, magpakamatay man siya para maluwas ta. Nihangyo pagid siya gamay didto sa Garden of Gethsemane. Unsa may iyang gisulti didto? Ningon siya, "Amahan, kung mahimo kuha aning kupa sa kasakit og sa kamatayon gikan kanako." Pero iya dayong gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Mao sana si San Vicente Ferrer, tumano nato ang kabubuton sa Ginoo, mo nang iyang kamot gatudlo sa langit. Nya ang iya dihang favorite saying na dias babaw, basahan ninyo. Oh, see, tanawa. Think not of yourself but of God. Sa ato padili na jud kitay magbuot. Lilingi ako usab imong tupad. Nakinsay gabuot ros inyong balay. Nakinsay gabuot. Kinsay gabuot ron unsay imong isulob. Kinsay gabuot ron unsay imong kanon. O kinsay gabuot unsaon paggamit ang imong kwarta. Kinsa may gabuot ana? Ana, think not of yourself but of God. Si Saint Catherine of Siena, 6 years old pa lang, gipakitaan na siya ni Kristo. Nahimo man ni siyang mystic. Ano bang makakita siya sa Ginoo? O gitsultihan siya og unsay angay isuwat. 6 years old, wa ka eskwela. Na siya sekretary nga magsuwat sa iyang nakita o gisultis Ginoo. Gi-explain niya ang mga doktrina sa simbahan apil ng Bible. Ug mao nang daghan kay siya mga letters pinaagi siyang sekretary. Wa ni siya ka eskwela pero daghan kay gisuwat. Nya 7 years old pa lang siya, may desisyon na siya nga ang iyang kaugalingon i-offer niya sa Ginoo. Ana, adto na siya permi simbahan. Pagka 16 years old, minyoon unta siya sa iyang ginikanan, iya gyung gipakita nga dili siya gustong magminyo. Gisupak niya ang iyang ginikanan. Kay ang Ginoo, kay bawo siya ang Ginoo, nagtawag niya nga himuon siyang ulay para sa Ginoo. Motong ga fasting siya maayo, din siya mukaon. Grabe ka rigorous ang iyang fasting o ang iyang kanang pagsakit siyang kaugalingon. Motong 33 years old namatay na siya. Kay para niya mas maayo pagpatyo ning lawasag sayo para mabuhi ang akong kalag. Oh, see? Mao man gyud po nagisulting Kristo, di ba? Si Kristo 33 years old patay na. Adi mo to. Giling imong tupad, ing na okay na nimo karon ka mamatay. Ing na kono. Oy, mo ingon, oy, simbako, simbako. Ah, kuan pa ka. Bag tawhanon pa ka. Wa pa ka ma-born again. Ana mo na, hinaot unta ang atong mga leaders kamaog yung musunod sa kabubuton sa Ginoo, og kay matod pa sa atong panultihon nga related sa ato karong political situation, "Vox populi, vox Dei." Linatin man kuno na siya. Ang meaning kuno ana, the voice of the people is the voice of God. Hinaot unta nga dili tikason kining atong eleksyon aron makasunod kita tingog sa Ginoo pinaagi sa tingog sa katawhan. Hinaot unta ang atong Comelec maningkamot, dili para sa ilang kaugalingon og sa ilang gisuportahan ba kaha, kung dili ang tibuok nasod, kada botante ila gid untang protektahan pinaagi sa usa ka transparent, honest, reliable, secured counting of votes. Ana ato nang iampo nya. Kini sang ato mga politisyan, dili unta magsigig panghatag panghatag, kanang gitawag og vote buying, nga gani na ipipila nga ni accuse nga kini kunorong tag 20, mura-mura ra sad kuno vote buying. Ilan ang accusation, wa ko kay bawo sa na analysis ana. Naa sa diri gipas gipang kuan sa Comelec, gipang call na ang attention tungod kay na nagkumpanya, pero klaro kaayo nga nag-vote buying, sige panghatag anang mga ayuda. Hunungon na unta na nato. Only in the Philippines, grabe kaayo ang rampant kaayo ang kanibang usik-usik og kwarta panahos eleksyon. Gitigom pa lang tanang kwarta ha, or gipalit ba nag slot dire? Hurot na unta niya tong slot, no? Oh, pila na lang guni atong slot. Kuha na lang guni atong 36,505 ang atong God's healing and deliverance powers para sa atong pista. 36,000 ka slots. Mahurot pa ka ni karong Sabado. Mahurot pa ni. Purting hurota oy, og ang tanan mahimong born again. Kana bang di na maghuna-huna sa imong kaugalingon, mugamit na sa kwarta sa Diyos nun nga paggamit. Ug ang hangyo ron sa Ginoo para ninyong akong mga parishioners, palit mog slot para sa pista. Kay daghan tag hataganan, daghan tag gastuhanan para sa pagpalambo sa atong simbahan ug sa atong mga kalag.